Hugot nga monitoron sa mga otoridad sa Mandaue City ang unang adlaw sa Misa de Gallo ugma na sa kadlawon. Kung nasakto ba ang pagpatuman sa mga health protocols o ubang mga patakaran. Kung may mabantayan, hayan pag-uhon ang palisiya. Adunay live report si Nico Serino. Nico? Yes, Bob, tungod kay kini ang unang Misa de Gallo ubos sa new normal. Gusto una ang Mandaue City Hall nga obserbahan ang day 1 sa pagpahigayon ini ugmang adlaw. Una pa sila mohimo og mga rekomendasyon. Gipahimutang ng daan sa mga sakop sa Traffic Enforcement Agency of Mandaue kon team kini mga barrier o mga railings sa daan gawa sa National Shrine of St. Joseph sa Barangay Sentro. Pagpangandam kini sa pagsugod na sa naandang tradisyon matag Pasko ang simbang gabi og Misa de Gallo. Karong hapon, lain nga tigom ang himuon sa taga City Hall, simbahan, kapulisan ug ubang ahensya kabahin sa mga lakang nga ipatuman. Maka-create og general guidelines on what we are going to do for the sa Misa de Gallo kay it's really more on the prevention. Mao na nga the strategy is before pa magsugod ning mga misa naa na didto maka-observe. Pasabot ni Malate, importante nga maobserbahan pag-ayo ang unang adlaw sa misa nobinaryo kung natuman ba ang tanang mga health protocol. Laing assessment ang himuon, usa pa desisyonan kung may adjustment ba sa plano o mga palisiya. Pag tinabangay tungod sa mga manimbahay sad, sila mismo man makakita over capacity na ba or naka-follow pa ba ko. So we will see how we perform as a city. Padayong pahimangno sa mga otoridad nga unta di magdasok sa mga simbahan ug ang uban sa online mass na lang motambong. Sa Mandaue City, may pipila ka mga gym sa kabarangayan nga pahigayunan usab sa misa aron dili maghuot ang muadto sa mga parokya. Itandi sa uban nga mga LGUs, Bob, sa Mandaue City, giretain ang curfew hours gikan sa 11 p.m. hangtod sa 4 a.m. 4:30 ang sagad nga Misa de Gallo nga schedule sa mga simbahan ug mga gym. Matod ni Malate, Bob, di sila gusto nga pasayuhon o i-adjust ang curfew tungod kay kung mas masayo man kini sa schedule sa misa basin kuno nga mainganyo pa ang mga tao labi na kini makabatan-onan nga manggawas hinuon una pa sila moadto sa simbahan. So 11 to 4 ang curfew sa Mandaue, alas 4:30 ang schedule sa Misa de Gallo. Bob? Daghang salamat Nico Serino sa imong live report.